thank you, Lord. I thank you, Lord, for the blessings you give. Thank you, Lord, for the love that you share. Thank you, Lord, for this wonderful life. Uban sa mga malipayong kasing-kasing, ang simbahan sa Cagayan de Oro, magadawat sa atong mga higsuon, ngadto sa orden sa pagkadiakono. Sulod ni ining Santos nga misa karong hapuna, atong masaksihan ang ordinasyon ngadto sa laray sa mga diakono nila Seminarian Abelardo Rojas Cabillan II gikan sa St. Francis Xavier Parish Inita, Seminarian Jason Agbo Pasol gikan sa Our Lady of Consolation Parish, Bukod. Seminarian Junre Nagimol Gontinias, Seminarian Marlon Paurong Hardin, Seminarian Joshua Alonto Lamayo, og Seminarian Jesse John Tagarda Tapungkod, diin gikan sa Immaculate Conception Parish, Hasaan. Seminarian Giovanni Baldo Bautista, Seminarian Carl Ryan Namo Opeña, Seminarian Rocky Mabanta Rojas, and Seminarian July Maclar Zambrano, gikan sa Congregation of the Priests of the Sacred Heart of Jesus. Ang orden sa mga diakono, usa sa tutulo ka mga naordinahang pagpangalagad sa Romano Katoliko nga simbahan, pinaagi sa pagtapikon sa mga kamot sa obispo o sa hagom nga pag-ampo sa konsagrasyon. Ang diakono sa talagsaong paagi na isama kang Kristo nga pangulo o magbalantay sa simbahan. Kinsa, tungod sa iyang gugma sa amahan, nagpakahimo sa iyang kaugalingon nga labing ubos o sulugoon sa tanan. Ang talahurong obispo, Most Reverend Jose Araneta Cabantan Didi, Arsobispo sa Cagayan de Oro, mao ang mangulo sa atong kasaulugan karon. Uban kaniya ang kaparihan sa Arkidiyosese sa Cagayan de Oro o ubang mga bisitang pari. Aron nga magpabiling solemne o hapsay ang atong kasaulugan, gihagyo nga ligayan nato ang pagpanguhag litrato o kon mahimo walay flash sulod sa Santos nga misa. Ilabi na sa solemne nga bahin sa rito sa ordinasyon. Ang mga gitudyanang litratista lamang ang mahimo niini sulod sa seremonyas. Usab gihagyo ang tanan sa pagpalong o pagbalhin ngadto sa silent mode sa inyong mga electronic communication devices, ilabi na ang inyong cellular phones. Daghang salamat sa inyong pagtuman niini. Balihog manindog ang tanan, uguban sa malipayong kasing-kasing, atong awiton ang pasiunang awit. Manifest.
sa ngatan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala. Armaantam kita alang sa pagsaulog sa Santos Kamisa. Din pagkasaulugan sa ang ordinasyon sa pagkadiakulo. Nagakumpisal ako sa Diyos. Ang makagagamot sa ano. O kanino mga isuwan, na nakalabas ko na po niyamo, sa una-una, sa ulong, sa buhay, o sa wala ang buhat sa kinamag ng buhato, kaya akong sala, akong sala, akong nabong sala. Busak na nga po yung ako, ang Santa Maria, kanunay mulay, sa talang mga anghelo, mga santos, o kanino mga isuwan, inyo akong iapo sa Ginoong kaatong Diyos. Kaluyan na kita sa Diyos, magkagagahong sa tanan, pasailuan sa itong mga sala, dadao na ta kita niya nga ito sa kinabuhing dayon. Amen.
O Diyos, nagtudlo ka ang mga ministro sa imong simbahan. Mga nuy, dili nga sila alagaran, kung dili nga sila mualagad sa uban. Itugot ka kining mga alagad, nga imong gitawag karon, ngadto sa opisyo sa pagkadiakono. Maghago unta nga mamugnaon, mga alagad uban sa kamaluluyon, ug mag-ampo kanimo nga makanunayon. Giniya mong gipangayo, pinahagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog maglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Gikan sa basahon sa mga Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ipatawag ang banay ni Levi ug dag-a sila ngadto kang Aaron, ang pari, aron sila mag-alagad kaniya. Mag-alagad sila kang Aaron ug sa katawhan dito sa tolda nga tagbuanan. Sila maoy mag-atiman sa tolda, ingon nga mga pari. Sila usab ang mag-atiman sa tanang galamiton sa tolda nga tagbuanan ug mag-alagad alang sa mga Israelita didto sa tolda. Itugyan ang mga Levita ngadto kang Aaron ug sa iyang mga anak aron mag-alagad kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Oh,
gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay. Samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinunan, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo ug ang mga Hudiyo nga Griego ug pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Griego ug pinulungan miingon nga ang ilang mga byuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod sa salapi. Busa gitigom sa napulog duha ka apostoles ang mga tinun-an o giingnan, dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa mga butang nga may labot sa salapi kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsuon, pagpili kamo pito ka tawo diha kaninyo nga puno sa Espiritu Santo o kaalam, ug amo silang tugyanan ni ining buluhatuna. Ni ining paagiha, makagamit kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo o sa pagwali. Ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles, busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, ug si Felipe, si Procoro, si Nicanor, si Timon, si Parminas, ug si Nicolas, taga Antioquia, nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuhuan sa mga Hudiyo. Unya gidala sila ngadto sa mga apostoles, ug ang mga apostoles nag-ampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa ni padayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an dito sa Jerusalem nag-anam ug kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga nanuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa pagpasidugog sa santos sa Ebanghelyo.
Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Sultihan ko kamo, ang usa kalugas nga trigo, magpabilin nga usa ragayod kalugas gawas, kun kini ipugas sa yuta, ug mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinigdaghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon ni ini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi ni ining kalibutanan, nining kalibutan, magpatunhay ni ini alam sa kinabuhing dayon. Ang buot magalagad ka na ako, kinahanglan musunod ka na ako. Aron kunhain ako at wausab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga magalagad ka na ako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa pagtindog ug mangurus samtang manalangin kanato ang obispo ginamit ang ebanghelyo. Pagasugdan ang grito sa ordinasyon sa pagkadiakono. Ang mga kandidato, pagatawgon ni Reverendo Padre Demly Redeemer Valmores, Pre-Diaconate Program Director, ug ipresentar sila ngadto sa obispo. Kanusa ang atong pagtugot alang sa ilang ordinasyon pangayoon. Gihangyo sila nga pagkadaordinahan ngadto sa pagkadiakono sa pag-anhi dinhi sa atubangan. Gikan sa parokya ni Saint Francis Xavier sa Initaw, Seminarian Abelardo Cabillan II. Ania ako. Gikan sa parokya sa Our Lady of Consolation sa Upol, Seminarian Jason Fasion. Ania ako. Gikan sa parokya sa Our Lady of the Immaculate Conception sa Hasaan, Seminarian Junre Gontinias. Ania ako. Seminarian Marlon Hardin. Ania ako. Seminarian Joshua Lamayo. Ania ako. Seminarian Jesse Jan Tapungot. Ania ako. Gikan sa Congregation of the Priests of the Sacred Heart of Jesus, Seminarian Giovanni Bautista. Ania ako. Seminarian Carl Ryan Upenya. Ania ako. Seminarian July Zambrano. Ania ako. Seminarian Rocky Rojas. Ania ako. Labing talahurong amahan, ang atong inahan santos nga simbahan, nagahangyo kanimo nga imong ordinahan kini silang atong mga igsuon alang sa pagpangalagad diha sa laray sa mga diakono. Human sa pakisusi sa Kristuhanong katilingban ug pinasikad sa pagtuboy kanila gikan sa mga may kalabutan sa ilang pormasyon, ako nagasaksi nga sila takos pagaordinahan. Musalig kita sa panabang sa Ginoong Dios ug sa atong manuluwas Hesukristo ug atong gipili kining atong mga igsuon alang sa laray sa mga diakono. Salamat sa Dios. Isip timaan sa atong dakong pag-uyon, ato silang tagaan ug makusog nga pagpakpak sa atong mga kamot. Karon atong paminawon ang homilya.
sa tanan at ugayong dakong pasalamat o pagdaig sa Ginoo ang tinubdan sa bokasyon nga alang sa itong makaigsunan karon nga mudawat sa sakramento ordin sa pagadiakono. Salamat kita sa hasaan, parukya sa hasaan ni Immaculate Conception, upat sila sa parukya. Sa parokya sa St. Jude Tarios Parish, Damilag, Manulofortis, Bukidnon, duha sila. Ang uban tinagsana, gikan sa Initao, St. Francis Xavier Parish sa, gikan sa Opol, gikan sa Medina o gikan po sa mismo sa Dansulihon. Dansulihon. Makita nato ang Ginoo wa pagid magpasagad pod kanato kanunay nagtawag nagdapit sa mga batan-on nga mamahimong magalagad kaniya diha sa simbahan. Salamat ta sa Ginoo niya nang tanan. Salamat ta sa mga ginikanan mismo nga wala magdumili nga ihalad ang ilang mga anak diya sa pagpangalagad sa simbahan. Isip mga ginikanan, lahi ba'y usahay ang plano alang sa mga anak? Apan pasalamat sa kanila kay wa sila magtutul, wa sila mubabag, apan nagmampuon sab sila ug nuuyon sa kabuton sa Ginoo sa paghalad alang ning mga anak, ilang, sa ilang mga anak nga nasa simbahan. Sumunang dili matukib ang atong kalipay sa pagpasalamat, pagdaig sa Ginoo, nining panghitabo sa atong simbahan karon. Sa dili madugay, sumala sa atong nadungog kaganiha, atong masaksihan kini atong mga igsoon nga mudawat sa orden sa pagadiakono. Hinumduman nato sa simbahan, dunay tulo ka mga ordinasyon. Pagkadiakono, pagkapari, o pagka-ubispo. Ang unang ang-ang na pagadawaton, ang orden sa pagka-diakono. Apan tungod kay atong panglantaw sahay, diakono, pari, ubispo, marasya o ga-saka. Apan si tinuray, wala siya magsaka. Ngani man, gapaubos siya. Ang atong Santo Papa siya ang ubispo sa Roma. Apan atong pamalandong unya, dili biya sa gasaka, kundili gapaubos. Unsa man day ang kahulugan sa pagdawat nato sa orden sa pagadiakono o sa kalambigitan ini sa lain ng mga ordinasyon sa pagapari o pagkaubispo. Sa atong giingon, dili ni sa gasaka. Eh kung atong pagtanaw din ni gasaka, nag-promotion, munang gibadlong takano ni Pope Francis, beware of careerism. Dili ba ni career ang atong pagdawat sa sa ordin, sa pagadiakono, pagkapari o pagka-ubispo. Ang pulong diakono o ang atong maigsoon na madawat karon sa ministeryo sa pagadiakono, nagpasabot sa ilang pagdawat nga ang diakono sentro siyang core, kinauyukan, nga nagpalibot sa gambalay sa pagpangalagad sa simbahan. Kinauyukan. No? Di ha magsumikan ang magministeryo sa simbahan isip alagad. Pinakasentrong kahulugan sa ministeryo, pag-alagad. O kini ang ilang pagadawaton sa ilang ordinasyon karon pagka-diakono. Sentro sa pagpangalagad, misteryo sa pagpangalagad ang diakono. Ngani man, diya sa usa sa atong mga dokumento sa simbahan, Lumen Gentium number 29, ginaingon, ang ordinasyon sa pagka-diakono dili alang sa pagkapari,
kundi alang sa ministeryo sa pagpangalagad. Sahay mag ato maandan kanunay diakono asunod pari na na, no? Para sa tabang sa pari, no? Apan klaro kayo sa atong pagtulunan sa simbahan, ang ministeryo orden sa pagkadiakono dili alang sa pagkapari, kundili alang sa ministeryo sa pagpangalagad sa simbahan. Diakonia, serbisyo, pagpangalagad. Diha nagsugod baya ang tawag nato sa mga pangulo nato sa simbahan, servant leaders. Bisan na ato mga lumilihok sa simbahan, servant leaders, servant leadership. Kini ang kinauyukan sa sa kahulugan sa atong pagdawat karon, pagsaksi sa itong mga igsuon nga madawat sa orden sa pagkapari. Busa, sa ato pa, kung kini ang kinauyukan sa orden sa ministeryo sa pagpangalagad sa simbahan, moman gani, bisag pari ka na, nagpabilin ka pa nga diakono. Bisag obispo ka pa, nagpabilin ka nga diakono. Kaya kiniman ang kinauyukan sa atong pagka pangulo nga alagad sa simbahan. So wala magpasabot nga biyaan ninyo ang mong pagkadiakono after pila ka bulan, pari ka na, limtan ninyo ang pagkadiakono. Obispo ka na, nalimtan ninyo ang pagkadiakono. Mumanigani nga kato si the late Father Tim Ofrasio, sadyang ako gi baya po diri nga may mong obispo, gitagaan ko niya o gipatahayan po ko niya o dalmatika para sa obispo. Iko na ba diri dalmatik sa obispo? Abi ko para na sa mga deacon rang. Apan ka to di ay painumdom, bisag obispo ka pa, ang ministeryo sa pagkadiakono naa padayon atong puyan sa atong kinabuhi. Maunang si Pope Francis nagkanayon, diha sa ordin sa pagkadiakono, tinhinagsubikan ang simbahan isip alagad, diakonia. Tinuod at madungog karunay karon sa simbahan, sinodal nga simbahan. Apan kining sinodal nga simbahan nga nagkauban sa panaw sa sag-usa o sa Ginoo, usa-usab ka, diakonal nga simbahan. Usa ka simbahan nga nag-alagad. Ang ilang kinabuhi sa mga diakono, kanunay magpainumdom ka nato isip simbahan, ang atong kinabuhi, ng atong naambitan diya sa bunyag, nagkinabuhi kita usab sama sa usa ka alagad, propeta o pagkapari. Diakonia, liturhiya diya sa pagsimba o kirigma, pagsangyaw sa pulong sa Dios. Tulubay na ka-aspito sa ni Kristo ang atong nabitan sa bunyag. Pagkapari, pagkapropeta, o pagkahari. Kitang tanan baya nakaambit niya anak sa atong bunyag. Liturhiya, pagsimpa, pagkapari, pagkapropeta, pagsangyaw, kirigma, unya, pag-alagad, diakonia. Sa ato pa, sa itong pagsaksi karon sa itong mga igsoon nga madawat sa orden sa pagkadiakono, kiniusab, magpahinumdom ka nato isip simbahan. At usab kining mapuyan, padayon natong napuyan sa atong kinabuhi, isip diakonal nga simbahan. Simbahan nga nag-aalagad. Sinudal nga simbahan nga nagkauban sa panaw, apan simbahan usab nga nag-aalagad. Munang atong giingon kaganiha, sa ang-ang sa mga ordinasyon, wa tagasaka sa ranggo. Atong giingon kaganiya, gapaubos hinuon. Mugani ang atong Santo Papa, siyang obispo sa Roma, ang laing titulo sa Santo Papa, Servus Servorum Dei. Sulugoon sa mga sulugoon sa Dios. Sulugoon sa mga sulugoon sa Dios. Sa ato siya, pinakasulugoon sa tanan, isip pangulo sa simbahan. So wala mawala kaniya ang diakonia. Isip Santo Papa, siyang sulugoon sa tanang mga sulugoon sa simbahan.
tinawag ayo sa atong padayon ng pagpamalandong isip sinodal ng simbahan, ang otoridad, gipaambit kini sa Ginoo sa simbahan, aron mahimong mag-alagad sa kahiusahan sa simbahan. That authority that serves communion. The kind of authority that serves communion. The hierarchical communion in the church is intended for the service at the service of the communion of the church. Pagpangalagad yahapon. Muna mismo itong Santo Papa, Servos Servorum Dei, sulugoon sa tanang mga sulugoon sa Dios. Wa mawala kaniya ang iyang pagka dayakunia. Makita nato ni sa atong mga sa luterkanong lihok sa atong mga diakono. Kasagaran atong mga pangutana, ano man ang bistis sa mga dikon lahi imana? No? Ilang dalmatika, no? Abli din eh, tibok kilid. Unya ang ilang istula, babag. Ano ganin na babag na siya? Matupas sa oban, unsa man na sila, nag-apil sa pageant? Pamutin kasabot po, no? Apan, dunay day lahom kayo nga kasaysayan na og lahom nga kahulugan sa bistis sa mga diakono. Matupar, gikan sa atong mga expert sa liturhiya, sila nagkanayon, sugod magod ni sa kasulyaman ang sulob sa mga diakono kaniadto. Unya, apan likison nila ang ilang mga bukton. Sa magyapon sa mga pari, dunay kasulya. Apan likison ang bukton, karon sayon ang pagkuot sa bulsa aron mag-alagad sa mga tao nga nagkinahanglan. Kay mo ba gid nang primero nga ministro sa ministeryo sa panga diakono. Hangtod nga nawala itong kasulya, gipulihan og dalmatika. Nung dalmatik niya abli ang kilid. Ngano abli man siya pirmi? Sayon pag kuot sa bulsa. Sa mabitaw ni pinaka modelo sa itong pagbasa karon si San Esteban. Unya si San Lorenzo Diakono, siya in charge sa mga gitawag mga bahandi sa simbahan at itong panahon na sa Roma. Mga bahandi sa simbahan katong mga makililimos, managinahanglan. So mo nang dalmatika, abli. Sayon kayo pagkuot sa bulsa, sayon pag-alagad sa mga tao na nagduol sa simbahan. Mo din ang hinungdan, dalmatik. Unya nga nung babag man ng ilang istula, matupa, babag tungod kay sayon kay paglihok ang mga pari straight diha, no? Mabitaw ko ng Huwebes Santo, maghugas sa tiil ang mga pari, hukason sa ang istula, hukason ang kasulya. Apan ang mga dikon, babag man, na kimpit diretso, pudi automatic na sila maghugas. Dili makasambol sa panghugas. But pasabot, wala na'y langan dali makatubag sa panginahanglan sa uban. Kini ang ministeryo sa mga diakono. So, nindot kayong pahimang na usab sa itong giingon, pahimang na po din natong tanan. Kailang kinabuhi isip diakono, kinabuhi mani sa tibok simbahan, isip diakonal na simbahan. Atong mga parokya, naabadya ang kinabuhi sa pagsimba o pagampo, kinabuhi sa formasyon o pagsangyaw sa Ebanghelyo, pagmatuto sa katawahan, apo naabosab ang kinabuhi sa pagpangalagad. Itong gitawag na ito ganing charity program sa atong mga parokya. So tulong magid na siya nga makita unta nato siya sa atong simbahan. Ang ilang ordinasyon karon magpainumdum nato nining aspeto sa pagpangalagad isip diakonal nga simbahan. Diya sa liturhiya o diya sa simbahan, ang atong mga diakono mag-alagad sa pulong sa Dios, magsangyaw sa Ebanghelyo, mag-alagad diya sa altar. Sa panahon sa celebris, sa kasaulugan sa Eucharistia, magasaulog sa bunyag, maghumihatag sa homilia, o mag-alagad sa mga kabos. Charity program. Mabita nagi nadungog nato sa atong ikaduhang pagbasa karon dunay mag-atiman ni atong nanginahanglan. Hinaontang atong mga isuon karon nga makadawat sa ordinasyon sa pagadiakono,
Og kitang tanan, mapuy-an nato ang atong tawag isip diakonal nga simbahan, sinodal nga simbahan, simbahan nga nagalangad. Karon ang mga kandidato moduol sa obispo aron paghimo sa panaad. Mga anak ko, sa dili pa kamo pag-ordinahan sa mga pangadiakono, ipahayag at ubangan sa katauhan ang inyong tinguha sa pagdawat nining opisyo. Andam ba kamong ordinahan alang sa ministeryo sa simbahan, pinaagi sa pagtapion sa mga kamot o sa gasa sa Espiritu Santo? Oo, andam ako. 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 Kabubuton ba ninyo ang pagtuman sa opisyo sa diakono uban sa pagkamapaubsanon o pagigugma aron sa pagtabang sa obispo o mga presbitero o sa pag-alagad sa Kristohanong katawhan? Oo, akong kabubuton. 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 Kabubuton ba ninyo ang pagsaulog sa misteryo sa pagtuo uban sa malinis nga konsensya sumala sa gisugo sa mga apostoles o sa pagsangyaw sa pagtuo niya sa pulong ug buhat sumala sa gitudlo sa ebanghelyo o sa tradisyon sa simbahan? Oo, akong kabubuton. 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 Andam ba kamo sa pagdakos sa kahimtang silibado, isip timaan sa inyong kalaom nga paghalad sa kaugalingon ngadto kang Kristo, sa pagpabilin nga silibado alang sa gingharian ug diha sa hangtod sa kamatayon nga pagsilbi sa Dios ug katawhan? Oo, andam ako. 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 Kabubuton ba ninyo ang paghupot kanunay o pagpalaom sa diwa sa pag-ampo nga haom sa inyong kahimtang sa kinabuhi o sumala sa gipaabot gikan kaninyo ang pagsaulog nga maunungon sa liturhiya sa mga oras uban ug alang sa simbahan ug sa tibuok kalibutan? Oo, akong kabubuton. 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 Kabubuton ba ninyo ang pag-umol kanunay sa inyong kahimtang sa kinabuhi
sumala sa paniingnan ni Kristo sa kang kinsang lawas ug dugo kamo mga himong mga ministro diha sa alta. Oo akong kabubuton uban sa panabang sa Dios. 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 Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot nako o sa akong mga manununod? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta ining maayong buhat nga iyang gisugdan diha kanimo. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot nako o sa akong mga manununod? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta nining maayong buhat nga iyang gisugdan diha kanimo. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot sa diosesanong obispo o sa imong tukma ng mga superior? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta nining mga maayong buhat kayang gisugdan diha kanimo. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot sa diosesanong obispo o sa imong tukma ng mga superior? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta nining mga maayong buhat kayang gisugdan diha kanimo. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot ka nako o sa akong mga manununod? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta nining mga maayong buhat ngayong gisugdan diha kanimo. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot ka nako o sa akong mga manununod? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta nining mga maayong buhat ngayong gisugdan diha kanimo. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot sa diosesanong obispo o sa imong tukma nga superior? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta nining mga maayong buhat ngayong gisugdan diha kanimo. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot sa diosesanong obispo o sa imong tukma ng mga superior? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta nining mga maayong buhat ngayong gisugdan diha kanimo. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot na nako o sa akong mga manununod? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta nining mga maayong buhat ngayong gisugdan diha kanimo. Musaad ka ba sa pagtahod o pagsugot na nako sa akong mga manununod? Oo, musaad ako. Ang Dios maghingpit unta nining mga maayong buhat ngayong gisugdan diha kanimo.
Palihog Manindo. Inigugma kong katawhan, magampo kita ng labing gamhan ng amahan. Mububo unta sa grasya sa iyang panalangin, nga nining iyang mga tuluguan, nga iyang gipili ng mahimong mga diakono. Palihog manluhod ang tanan. Thank you.
Ginoo among Dios, dungga ang among mga pangamuyo, ug ipadangat ang imong hinabang nga ninining buhat sa among mga among ministeryo. Nasuta namo ang kining mga tawhana angayan sa pag-alagad isip mga diakono, o nag-aampo kami nga panalanginan mo sila o himuon mo silang balaan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Ania na kita sa labing sulemne nga bahin sa seremonya sa ordinasyon. Magpabilin kitang magtindog uban sa kahilom ug pagtahod sa seremonyas. Draw near, we pray, Almighty God, giver of every grace, who apportion every order and assign every office, who remain unchanged, making all things new. In your eternal providence, you make due provision for every age, as you order all creation, through him who is your word, your power, and wisdom, Jesus Christ, your Son, our Lord. You grant that the Church, his body, adorned with manifold heavenly graces, drawn together in the diversity of its members, and united by wondrous bond through the Holy Spirit, should grow and spread forth, building up a new temple. And as once you chose the sons of Levi to minister in the former tabernacle, so now
you establish in their secret offices 3 ranks of ministers to serve your name. And so in the first days of your church, through the inspiration of the Holy Spirit, your son's apostles appointed 7 men of good repute to assist them in the daily ministry, that they might devote themselves more fully to prayer and preaching of the word. By prayer and the laying on of hands, they entrusted to those chosen men the ministry of serving at table. We beseech you, Lord, look with favor on these your servants, who will minister at your holy altar, and whom we now humbly dedicate to the office of deacon. Lord, we implore you, send forth upon them the Holy Spirit, that they may be strengthened with the gift of your sevenfold grace to carry out faithfully the work of the ministry. May there abound in them every gospel virtues, unfeigned love, concern for the sick and poor, unassuming authority, the purity of innocence, and the observance of spiritual discipline. May your commandments shine forth in their conduct, so that by the example of their way of life, they may inspire the imitation of your holy people, offering the witness of a clear conscience. May they remain strong and steadfast in Christ, who came not to be served, but to serve, so that by imitating your Son on earth, they may be found worthy to reign in heaven with him, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever.
gawata kini Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Gawata kining Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw, ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Gawata kining Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw, ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Gawata kining Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw, ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Gawata kining Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw, ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Gawata kining Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw, ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Gawata kining Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw, ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Gawata kining Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw, ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Gawata kining Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw, ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Gawata kining Ebanghelyo ni Kristo, kansang magsasangyaw, ikaw na himo na karon. Tuuhi ang imong gibasa, itudlo ang imong gituuhan, o gihubad sa buhat ang imong gitudlo. Thank you.
Pagampo kamo ron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton nun ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nun ta sa Ginoong sakripisyo, gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdayog paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos ni simbahan. Amahan nga labing balaan, ang imong anak nihugas sa mga tiil sa iyang mga tinunan, aron sa paghatag kanamo o usa ka panag-iingnan. Dawata kini mga gasa o gitugot na pinaagi sa paghalad namo sa among kaugalingon, isip usa ka sakripisyo nga espirituhanon. Mapuno unta kami sa diwa sa kamapaubsanon o sa kamanggihatagon sa pagsilbi sa among mga igsuon. Kini among ipangayo pinaagi ni Heso Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Ang higmatarong gayon, among katungdanan o among kaluwasan, nga sa kadunay o sa tanang dapit, ikaw among pasalamatan. Santos nga mahan, Diyos nga makagagahom sa tanan o walay katapusan, pinaagi sa imong espiritu nga balaan, imong gipili ang imong bugtong anak, nga labaw pari sa bag-ong ug tunhay nga kasabutan. Ug diha sa langit tong kaalam, imong gimbutan ang iyang usa lamang kapagkapari, magapadayon sa simbahan. Si Kristo ang mihatag sa kahamili sa pagkapari nga harianon, nganhi sa katawhan nga iyang gihimong iyang kaugalingon. Ang uban niini, iyang ipili, uban sa pagtagad, nga inigsuon, ug pag-ambit sa iyang balaang ministeryo, pinaagis sa mga kamot nga gitapion. Gitawag niya sila sa pagpangulo, diya sa gugma, sa imong santos nga katawhan. Aron sa imong pulong, sila mamumahan, ug pinaagi sa mga sakramento, sa kalig-on sila mahatagan.
Sila, maghalad silang mga kinabuhi sa pagsilbi kanimo, ug alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, samtang sila maningkamot sa pagtubo diha sa kasamahan ni Kristo, ug sa pagpasidungog kanimo, pinaagi silang maisugon nga pagsaksi sa paghigugma ug pagtuo. Ug busa, miduyog kami sa mga kaanghilan o kasantusan diha sa malipayon nga imno sa imong kadayganan. Santo, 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 Panginoong Diyos, pupuno ang langit upang ang kadakilaan mo. O sana, o sana, o sana sa kahitasan. O sana, o sana, o sana sa kahitasan. Santo si ikaw, Amahan, o gidahing ikaw nga makaturunganon sa imong mga binuhat. Pinagis sa mga anak, si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang si Maya sa imong ngalan. Busa Amahan, anya kining mga gasa, himuak kining balaan pinagisagahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niyanang gabi nga siyang gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og miday, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab og miday. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo sa krus mo at pagkabuhay. Kami nagtubos mong tunhay, ipong Hesus namin mahal. Pintas mo kaming tanan, ipong Hesus namin mahal. Ngayon at magpakailanman. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw o sa iyang pagkayab nganha sa langit sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya, sa iyang sunod nga pag-anhi nagahalad kanimo nining santos o buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay mo't ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima, kansang kamatayon nakapahiuli ka namo, nganha kanimo. Itugot nga kami nagalimahan sang lawas og dugo, mapuno sa Espiritu Santo, o mahibong usa ka lawas o usa ka Espiritu diha ni Kristo.
kaming halat nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya, nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw o sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ligo na diha sa pagtuog paghihigugma ang imong simbahan nga nagapanaw din sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, o sa tanan ng mga Obispo, o ban sa tanan ng mga pari o diakono, o sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo na ining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusad din his tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among mga kaigsuonan nga nangamatay o ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita karon nga moabot na unta gingarian sa gugma, kalinaw o katarong sumala sa gitudlo kanato ni Jesus.
kami na nagdalisyon sa lahat. Huwag manilayo sa tanan na kasama. Sama ka na lang ako kami malatuman sa pagbalik ng Yesu Kristo ng among Panginoon. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Itong Ginoong Jesucristo, ang Kordero sa Diyos na nagawag kang sumasala sa kalibutan. Bulahan kita karon gidapit sa iyang bangkete. Ginoo nila ako amay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako.
Ginoo imong yamumang imong mga sulugoan, uban sa kalanon o gilimnon ng langit nun, himuwa silang maunungon sa mga misteryo, ministro sa pulong, sa sakramento sa may gugmaong pagserbisyo, alang sa paghimaya kanimo, o sa kaluwasan sa tanang mga magtutuo, iniya mong gipangayo, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Sa mga bagong naordinahan nga si Reverend Joshua Lamayo alang sa ilang hiniusang nga mga pagpasalamat ug mga pahibalo. Hiniusa gid ni nga pagpasalamat. Kayo magtagsa-tagsa mi murag mangitngitan bagyod ta. Okay ra ninyo? Bitaw. Gratitude is the memory of the heart. Ang pagkamapasalamaton mao ang panumduman sa kasing-kasing. Palihog duyogi mininyo sa pagpasalamat, pinaagi sa pagpakpak sa inyong mga kamot. Daghan kaayo mga salamat. Duha ka buok ang akong tahas karon. Una ang pagpasalamat. Salamat kaninyong tanan mga igsuon nga ari adinhi. Salamat kay nag-file gyud mo og leave. Salamat kaayo sa pagsakripisyo. Thank you for the love. Kasara mi maordinahan sa pagkadiakono. O dako kaayo ang among kalipay sa inyong pag-uban kanamo niining halang dun kaayo nga kasaulugan sa among kinabuhi uban sa among pamilya. Uban kaninyo nga among mga hinigugma, mga tao nga nagmaluluyon o namangihatagon o nahigugma kanamo. Sa sunod nga mga pasalamat, ato lamang usahon ang pagpakpak dito na sa katapusan. Among pasalamat sa mga naglihok sugod sa preparasyon, sa among sugod sa formasyon hangtod karon sa ordinasyon. Una, sa mga volunteers diha sa liturhiya sa nagandam sa atong ordinasyon karon, headed by Reverend Father Jarvi Ratilia and Father Carloid Salcedo ug sa mga magbabasa, ang atong choir nga Divine Mercy Singers, ang atong mga servers, ang lay ministers, collectors and greeters, and also sa atong mga ushers and ushers. Salamat pod sa atong documentation team nga mooy nag-cover ini sa Facebook Live also ug sa mga pictures pohon. Sa Archdiocesan Social Communications Apostolate o uban sa mga photographers po nga ni Adinhi. O kamo po mismo, salamat po sa pag-picture-picture diha sa inyong mga cellphone. Daghan kayong salamat.
Sa decoration pod, daghan kayong salamat sa mga bulak. Adunay naghatag, oban pod gipalit. Pero daghan yun na naghatag anang bulaka. Daghan kayong salamat. Ilabi na, gipanguluhan sa mga Mother Butler's Mission Guild sa atong Archdiocese. Salamat kayo. O sa ato pong food committee, daghan kayong salamat. Headed by Reverend Father Neil Pagalan. Uban sa mga supportive kayong atong mga igsuon sa Archdiocesan Catechetical Ministry. Daghan kayong salamat. O sa tanan po nga nag-sponsor sa pagkaon sa katong gipangayuan o katong naghatag bisag gula na mo pangayui. Salamat kayo. Labi na ni Reverend Father Alan Pulgo sa Katedral, Monsignor Persios Kabunok sa Nazareno o kang Archbishop Joe sa Bishop's House. Salamat kayo ninyo. Sa ato pong marshals and security, ngahimong hanay ang atong parking sa gawas tungod sa carpas. Salamat kayo sa pagtugot po ni Honorable Mayor Rolando Clarix Uy sa ato mga kaigsuunan diha sa RTA, PNP, CDRRMD, Task Force, ORO, and Barangay Tanod. Daghan kaayong salamat ninyo diha sa gawas nga nagbantay namo dire. Salamat po ni sa among mga seminary communities kung asa mi nag-umol sa pipila ka mga katuigan. Una, sa San Jose de Mindanao Seminary. Kanang nag-una-una og pakpak, untag magpadayon mo ha. Mga seminarista man gito, re-repeat. Bitaw, sa mga seminary formators, pinanguluhan sa mga rectors, past and present nga among nga agian pod. Una, kang late Reverend Father Otelo Polinar, Reverend Father Roberto Balsamo Jr., and Reverend Father Gil Escalante, and the current rector sa San Jose de Mindanao Seminary, Monsignor Raul Ricaccio. Daghang kay salamat mga padre. Sa Theologate namo, sa St. John Vianney Theological Seminary, Reverend Father Cirilino Reyes S.J., Reverend Father Norlan Julia S.J., and the current rector sa seminary, mao si Reverend Father Bobby Sena. Daghang kay salamat mga padres. And University of Santo Tomas Central Seminary dito sa Kauluhan, nga ani apo diri karon atong mga bisita, si Reverend Father Kiriko Pedro Pedregosa Jr. OP, represented by Reverend Father Marcelino Saria OP. Ani asa karon? Welcome Father, and I hope you enjoy the stay here in Cagayan de Oro. And also sa SPFY Cebu, represented by Father Arnel Dionaldo and Father Alden Jan Baran. Ani apod sila karon dinhi. Welcome kaayo mo padre. Salamat sa pag-ari. Dayon sa seminary sa St. Mary's Theologate sa Usamis, Reverend Father Alan Mirasol, Reverend Father Isagani Husol, and the current rector, Reverend Father Joel Montediramos. Og sa tanan namong mga magtutudlo nga nag-umol ka namo, gikan sa pagsugod namo sa pag-eskwela, gikan sa kinder pa mi, elementary, junior high school, wala may senior high namo, wala senior high namo, dahil sa college, daghan kayong salamat mga teachers and ma'am. Og sa mga katikista po nga nagtabang umol sa among pagtuo, daghan kayong salamat. Espesyal po namo nga pagpasalamat kang Reverend Father Doroteo Rabuyo Jr., our Oro Seminarian Moderator. Salamat kaayo, Padre. Pasalamat po kang Reverend Father Demly Redeemer Valmores, among Vocational Synthesis Program Director. Pads, salamat kaayo. Magkuyog pata another for this program. Ito. Parish assignment po, amo pong pasalamatan ang among mga parish assignments. Among na-assign me sa Bishop House, sa Parokya sa Carmen, sa El Salvador, sa Balingasag, sa Claveria, sa
parokya sa Hingoog, sa parokya sa Ipunan, sa parokya sa Malitbog ug sa parokya sa Taguluan, uban sa mga parish priest nga among naasaynan, pads, mga igsuon diya sa mga parokya, daghan kaayong salamat. Amo pong espesyal nga pagpasalamat sa among home parish kung asa mi nagdako nga parokya sa Initaw, sa Upol ug namo nga tagahasaan, daghan kaayong salamat. Unya nalagi bitaw. Pasalamat pod sa among mga pamilya, among ginikanan, igsuon, kaparintihan nga saksi sa among pagpaningkamot ug usa pod sila nga naningkamot pod nga maglampos maabot ani aning putloa. Salamat sa among mga friends. Salamat pod sa among mga benefactors. Kung wala kamo maamong mga benefactors, maglisod jud mi. Maglisod jud ang among pamilya diya sa financial ninyo nga suporta, moral o tanan nga panginahanglan namo diha sa seminaryo. Daghan kaayong salamat. Pasalamat sa among mga batchmates, classmates namo since elementary hangtod college, hangtod sa theology nga ani akaron dinhi. Sure ko nagtrabaho na sila, nag-live yun. Daghan kaayong salamat. Tab kami og sa usa ka espesyal nga kahigayunan, alang kanamo nga madungan namo pag-ordina ang mga ECJ brothers nga among mga kanhi classmates o schoolmates sa philosophy katong nagtungha pa mi sa Xavier University. Ang kanang upat nga mga ECJ brothers, ang mga nga reverend, amo po ng mga classmates ang dito pa mi sa Xavier. So nindot kaayo o galundumon espesyal nga kasaulugan nga nagdungan gyapon mi karon sa ordinasyon sa pagka-diakono. On behalf kanila, nagapasalamat kami sa ilang pamilya, higala o mga ECJ superior, ilibina sa ilang regional superior nga kuyog nato karon, sa Reverend Father Lucas Hadi Siswo Sasmito SCJ. Daghan kay salamat, Padre. Kabantan Didi, kansang gugma o pagtugot nga ordinahan kami sa pagkadiakono. Bishop, salamat kaayo. Salamat kayo, Archbishop Joe. Og labaw sa tanan, pasalamat sa Ginoo kansang grasya, gugma og kaluoy nga maoy nagtigom natong tanan karon dinhi sa pagduyog kanamo niining ordinasyon. Daghan kaayong salamat. Akong gihangyo sa pag-anhi, Reverend Father Ruel B. Bontol, JCL, Chancellor of the Archdiocese of Cagayan de Oro. Alang sa mga newly ordained deacons for the Archdiocese of Cagayan de Oro, this is about their first assignments. Sir Reverendo Abelardo Rojas Cabilian, ngadto sa Sacred Heart of Jesus Parish, Anakan, Hinguog City. Sir Reverendo Jason Agbo Fasol. Manausap kanimo. Palugtuko sa inyong ulo alang sa mga panalangin. Ang Diyos nga nagtawag kaninyo sa pagpangalagad sa simbahan, maghupong unta kaninyo sa madasigong pagatiman sa tanang katawhan, ilabi na ang mga kabos o ginaog-daog. Amen. Amen. Ang Ginoong misangon kaninyo sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, mutabang unta kaninyo sa pagkinabuhi subay sa pulong o sa pagsaksi kang Kristo uban sa tibok ninyong kasing-kasing. Amen. Gipili kamo nga magtinugyanan sa mga misteryo sa Dios. Ang Dios maghimo unta kaninyo nga mga magsusundog ni Kristo o mga alagad sa panagiusa o kalinaw nining kalibutan. Amen. Amen. O manalangin kaninyong tanan ang Dios nga labing makagagahom, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakad kamo sa kalinaw aron paghigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Dios.